Karon adlaw sa Martes sa ikawalo nga semana sulod sa tuig. Ang mga pagbasa karong adlawa nagpahinumdom kanato nga ang tanan nga atong nahuptan gasa gikan sa Dios. Kun manggihatagon kitang mopaambit ni ining mga gasa, makapahimuot kita kaniya. Dili pasagdan nga dili magantihan sa Dios ang atong pagka-manggihatagon. Ipaniguro niya nga atong madawat ang unsay atong gikinahanglan bisan tingali dili ang unsay atong gusto. Ang manggihatagong paghatag sa atong panahon, sa atong bahandi ug sa atong katakos, maghimo kanatong matuod nga mga sumusunod ni Kristo nga mihatag sa tanan nga iyaha aron kita makaambit sa iyang labing dakong gasa ang kinabuhing tunhay. Pamalandong. Ang Dios dili gayud malabwan sa iyang kamanggihatagon. Sa unsang paagi man ako magmanggihatagon? Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Sirach. Ang pagtuman sa balaod ingon kabililhon sa daghang mga halad, mao kini halad sa pakigambitay mismo. Ang pagbalo sa usa ka kaluoy sama sa usa ka halad sa trigo. Ang paghatag ngadto sa mga kabos sama sa halad sa pasalamat. Ang pagpahilayo sa sala makapahimuot sa Ginoo ug magbayad sa sala. Apan ayaw pag-adto sa templo kun wala kay halad. Ang balaod nagsugo nga magdala kag halad. Kung ang usa ka tawo nga matarong maghalad og usa ka sakripisyo ug ang tambok motulo ngadto sa altar, usa ka mahumot nga baho moalisbo ngadto sa labing halangdon. Ang Ginoo modawat sa mga halad nga gihimo sa usa ka tawo nga matarong ug dili siya mahikalimot niini. Dayga ang Ginoo pinaagi sa paghimo ug manggihatagon nga mga halad ngadto kaniya. Ayaw pagdinalo sa una mong mga abot. Pagmalipayon sa imong paghimo sa tagsa-tagsa kagasa ug inigbayad nimo sa imong ikapulo, himua kini nga malipayon. Paghatag ngadto sa labing halangdon, maingon nga siya naghatag kanimo, ingon ka manggihatagon kutob sa imong mahimo. Ang Ginoo magbalos kanunay ug maghimo siya niini sa makadaghan. Apan ayaw pagsulay sa pagsuborno kaniya o sa pagsalig sa mga halad nga imong nakuha sa paagi nga dili maayo. Dili siya mudawat niini. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pagtapo kamo mga buutan ko sa akong atubangan, kamong nakigsabot kanako pinaagi sa sakripisyo. Ug ang mga langit magasangyaw sa iyang katarong, kay ang Dios mismo mao ang maghuhukom. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pamati kamo lungsod ko ug musulti ako. Israel musaksi ako batok kanimo. Ako ang Dios, ang imong Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kayang imong mga halad nga sinunog ania kanunay sa akong atubangan. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ihalad ngadto sa Dios ang pagdayeg nga imong sakripisyo ug tumana ang imong mga panaad ngadto sa labing hataas. Ang maghalad ug pagdayeg agig sakripisyo magahimaya kanako ug kaniya nga nagalakaw sa matarong akong ipakita ang kaluwasan sa Dios.
Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya misulti si Pedro kang Jesus. Nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, tinuod ka na ug sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma tungod kanako ug tungod sa maayong balita makadawat og labi pang daghan ni ining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak, ug mga uma, bisan tuod ug lutuson siya, ug sa umaabot nga kalibutan, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan karon nga nahiuna, maulahi, ug daghan karon nga naulahi, mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.